Sa baka na. Mangga baka na dala nga itagok. Uy! Ano ba pakinin mo? Asa mangga? Asa mangga ni Tikya? Tapos mong tigya. Asa man na? Balimbing man na! Dili ko na! Uy! Dili ko na! Nahurot na Anong ganit Tikya? Ako gusto katang ng tagok! Asa? Nahurot na gali ang mangga gali. Asa untag mangga, nahurot ang mangga. Asa nahurot? Wala lagi mangga lagi. Kasi tayo sa pulong tigya. Gunalan pag ikong yaw. Dahil na yung lagom-lagom mo. Yuyo kung tani mo dito kay naman ikauban. Ang imong takaban may nagpasilong. Gibiyaan ko. Nakumoy na sa pons. Di ka hinungdan tawahan ako. Di ka hinungdan. Di ka hinungdan. Sabi ako na nilungwa dito. Ganyan. Sabi ako na nilungwa dito. Tapos masakit akong diyan sa imo. Masakit. Di lang sila dili ta pa apikto kay kita ang nahigugma. Tungkol sa makagyo, tabangi ko ba? Si Paon naman kakaroon diya. Siguro lang pagnabuang diya. Sakit rabi ang akong tiyan. Nakuhaan man eh! Sakit akong tiyan. Usa ka na yung salon, di man nasampay na! Ay, talo na sa hospital! Talo na to sa hospital! Hospital? Oo! Hoy! Asa mo? Asa na siya? Yan! Ang talo ni Wala! Saan to man eh? Pasaanon! Pasaana! Asan? Pasaana! Sige! Abal! Tawag! Yati na! Nakuhaan! Nakuhaan! Pasakay! Pasakay na yun! Sama ka nga! Magali! Sige! Ibili na! Hoy! Ibili na! Daghan gyud ang mubabag, daghan gyud ang musupak, nga kita nagminahalay dili nila madawat, nganong sila kontrabida, nga kita mangyud ang nagkaila, kitang duha ang We are Isang Ilaw! Salamat sa inyong suporta! Please subscribe! O ako ni Pan! kuryente, hinawayon, himantayon, mga mata pobre, imo kung gipaglaban, imong gipamatudan, nga wala ka nagmahay. Shoutout ko kay Gino Lofranco Isto for the music background entitled Pasagdi na Sila. Please visit and subscribe to his YouTube channel. Thank you so much! Lang sila, taman lang sila.